Tawag ka mami. Ayaw sa bo kaya ato ni Sin. Kangita tumingaw na si mami sa imo. Ala mami, sugay mami. Lolo, ang nango oh. Ang nang ang oo. Tawag ka mami, tawag ka sa si mami. Tawag ka sa na mami, tawag ka. Bi, simot sa ilok ba yun? Sa pagsimot sa ilok ba? Be, tanawa mami, simot doon sa ilok. Ang nang simot ilok. Baho dahil, saan baho? Ay, baho. O sa'yo baho? Baho. Simot ilok kuya, simot. Good morning, ma'am. Atak! Ay, sa pagatag. Otro. Last na, simot. Simot ilok. Atak! Oy, atag na. Mayang. Atak! Kung may katotohanan na nakakarating sa akin. Baer. Moralidad sa Department Store. Kitsa bida. Baer. Pag-hi ka, mami. Pag-hi. Hi. Tawag ka, mami. Ina. Love you. Aminin mo man o hindi. Marami nang Daddy, tawag ka, daddy. namamagitan na Ina, love you. kumain ba yun ang isang matinong babae? Tinisa. Tinisa. Love you. Mama Nisan. Love you.